Dialogue tali sa mga bakwit gikan sa sitio Tigib, Barangay Lagtang, Talisay City ug sa QM Builders ug mga opisyal sa Talisay City Hall o ba ni Governor Hilario David III nagkainitay. Siluan meron din sa report. Personal nga nakikita si Governor Hilario David III sa mga evacuees sa sitio Tigib, Barangay Lagtang nga kasamtangang gipahimutang sa Tabunok Gym. Buot makisayod ang gobernador kung unsa ang matabang sa lalawigan ngadto sa mga evacuee. Lakip sa mitambong sa dialogue si Engineer Alan Quirante, ang tag-iya sa QM Builders o si Konsehal Socrates Fernandez. Wala lang nila yung pangayong sir, kanilang relocation site na mo sir. Nga, kung maghatag ka na mo sa relocation site sir, kung maubasad ang hinihinatag na mo, sa mo na ako na-answer. Ako naisip ka na, kung gusto mo sa pagkabot, pwede na, kung walang problema. Saka bang, kuhan ba, kailangan patas na ba? So, ang ako lang is, kung kato mga balayti ngayon na naigo sa medyo risgo sa akong quarry, so quarry na kayo risgutan, so ako ay mapahilo na. Saka ng uban ng area nga, wala na sa mga quarry, na naman kung may pahilo na ito, hindi na sa quarry. Apan misugod og kainit ang diskusyon, dihang mibarog ang usa sa mga staff ni Konsehal Dory Imit nga si Eleuterio kinsa mo'y nangusog sa kausa sa Urban Poor. Mangutana ko karon sa city, unsay naani sa QM nga dili man mo compel niya sa pagtupad sa iyang responsibilidad? Unsa may naani niya nga naman nga dili gid siya katupad sa iyang accountability? Misamot og kainit ang tinubagay dihang gisukna usab ni Konsehal Dory Imit si Quirante kung may business permit ba ang quarry operation sa barangay Maghaway nga nag-atubang sa Lagtang. So ang atong ihanay ana naman dinhi ang atong taga City Hall kung kinsay nag-issue og business permit kay ningon man diri wa ningon diri naa ya ato ni itugyan dito sa ahensya sa atong NGO kay basta nagbayad og tax na nila. Ang business permit lang siguro sa pag-operate na mo diha nga ingon nila mo tingin ay wala na mo isigay nga practically for Talisay kay ang business permit is sa QM Builders man as a whole man. Samtang gipasalig sa gobernador nga padayong muabag ang lalawigan aron masiguro nga matabangan ang mga evacuee. Tunaan pa usab sa gobernador ang plano sa City Legal Office nga makighinabi kang Naga City Mayor Christine Vanessa Chong kung mamahimo bang makaambit ang mga evacuee sa Talisay sa gidunar nga luna sa lalawigan sa Balili property nga mo'y relocation site sa mga biktima sa landslide sa Tinaan, Naga. We'll see first. I don't i-discuss na nila, no? Let the technical working group discuss that. Let's give them the chance, no? Okay. Kita mag-agan lang po sa recommendations po afterward. But let me be very, very clear that the city, the province is willing, no, to assist, no, the parties. Human sa init nga diskusyon nasabutan ang pagporma og usa ka technical working group nga mo'y mo-supervise aron sa pagsiguro nga mahatag ngadto sa mga apektadong mulupyo ang gisaad ngadto kanila ug unsa may angay kanila. Luan Merondina, Balitang Bisdak.